Luar na! Oh, no, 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 no. Sakit sa akong kalawasan, Chipoy. Saan po itong hitabo? Kanang kap nga, ibig ikaw si Darnan. Kulata mo nun ka noon. Palpak man tong gahuma nga imong gihatag na ho. Di na siguro tumao. Ba't tutoy? Maulagi niya. Ako man hinuoy na kulata ato nila. Hindi kay muduol ta ko ato kay tabangan ti ka. Wa na lang ko kay duhang pud sa kabuok basig maapil ko itsa nila. Di na mo to tagdos unahan kay bising naghuwat to dito sa kuan. Si Pedro nga ang atong usa na to katanod. Kaya hor ba tong ipapaabot dito sa kuan sa eskina. Ato ang ato paabot siya. Oo, to ato. Tara. Ato tong ipatawag si kuan. Si Pedring. Oh sige, ginahinay lang ta. Oh, sige, tara. Ginahinay lang ta kay bugat kay ko. Dugayang kapoy. Giniharong buntag dire hapon na lang upang gapon siya. Sana nahitabo ka ha? Chip. Uy. Ganina ra kada chip. Tabangi ko, oy. Tabangi ko chip. Nah, kulata ko. Pahiro-hiro man, pahiro-hiro. Oh, pahiro na siya na. Darna tahay siya, darna. Mo lagi. Kulating ang nahitabo ka to. Ito ay duha ka mo kay kulata ko. Piyang na yakap. Grabing bunugan ni niya, giitsa pag yun. Mo lagi. Asa man ito doon? Pahirot ni? Ibutang lang siguro na to ni Kwan. Kaplasta rin siya kay Ah, subuan pa mata niya. Dili, wala lang siguro. Ahang kap. Nagtuasa ninyo si Pedring kay Sumon. Pedring, Kap? Oo, Sumon. Nagtuwa silang bahay. Kunya makaya ra nimo diri. Makaya na ho. sige, Mudritso na lang ko sa barangay. Nya adto na lang ta ninyo mag-abot. Dahil Sumon idad-ani ni Pedring ina siya nga gipatawag nako. Kabahin ni atong iya kong igukod sa sundang. Oo. So amo nga ton kap. Oh, nga to ay hatag na niyang Sumon ha. Oh, ni Pedring ni. Oh, ni Pedring. Oh, sige, Okay. nakaw na mo. Ay mato na mi. Oh, sige. Sige ta. So mato na mi kap. Oh, sige, Mudritso adto na ta magkita sa barangay. Oh, kap. Kaya lang nimo. Kaya rin na. Oh sige, pag hinahinay lang. Oh, sige. Oh, ara sa mi kap. Oh, Ara sa mi. sige. Ay, dako-dako naman akong manok de ay. Matari na dyan ni ugma kay daghan kag kwarta ani kay yatagan kong gangkunching rong panahon na kay partari lagi sa manok niya. Para palit ni bugas siguro sugong kunching niya. Na may tari ugma itari ko ng manok. Kaya dito ko kabawa akong asawa da. Iyo. Uy, sir, ano sa ato sir? Kanang naunta mi kanang nang konsing kay Na may toyo sa umbana. Asa siya ron? naglaw man to sa manok. Ato siya naglaw. Oh. Sugo lagi ming kap na naisumon ipahatag niya kay ipatawag siya ang kap kay gigukod ko na si kap og sundang sa umbana tinuod ba na nang? Tinuod lagi niya sa sir niya. Kung narabagwa pa trabaho ng animal dako, napawag nga ni-breed niya, nangalos trade na gano'n. Tara, piliran na lagi ng gripa. Wa amo sa tunang oy. Ya, am sa tunang. Hala, atuatan yung animal dako. May rapod ng kuwan kay sigilan, nagpamunog ng kulirang dako ng bata. Asa gani siya ron? Naradihan na ng lawag, manok siya, kaniyang manok lamay kinadubuhon. Sama sa tunang. O sige, atuwa kay, maglaba pa ko na yung brepo na. Sige nang. Oy, noy. Noy ni Pedring. Oy, taman. Bay, may hapon da noy. Oy, hangapon sa inyo diha. Karang Bisugo lagi may kap noy da ipahatag ko ning sumon nimo. Yung taga mo sumo nga, wa mo kusa. Kaysa noy kay Imudaw mo siya gigukod si kapitan. Lagaraw. Lagaraw. Tinod ba na noy? Aw, tinuod man na boss kay nakinom-inom ko to boss, pasensya lang kasayloan ni boss kay inom-inom ko to boss, ubog ko ba. Magaling kang kupal ka. Saylo na mo bay kay noy kay atong kapitan. Oh, aw, sige boss, ako na ning dawaton boss. Dawata na na. Ato na kan barkayo na. Oh, sige. Mga karong kataod mo ato na katunas kap nga nagpaabot to nimo. Oh, sige boss, mato lang ko. Ayaw langan kay di na madubli mong sa. Oh, alaikum Kaya pa ko manok mo bay. Sa ay sa manang itsa manok. Oh. Manok, mato lang ko sa barangay. Ato ha. Ato as kap sige. kay abot mo dito. Mato na mi. Makita mo kataan ni Lot. Ato ta barangay hall paliwanag ha. Sige, boss. Sige Ari ato na mi mi. noy. Ari na mi. Oh, Ato na mi Sige, ha. ato na mo. sige. Sige noy. Kanang naghinuktok naman kada drink. Ano na drink?
Nya. Nakita na kas itong nangita ni mong tanod na kabuok na nagdagkuan Pedring. Nagdagsumon. Mo na nas kalaki ni mo Pedring. Di imong hubog-hubog. Imong gigukod ang kapitan og lagaraw. Mo na Pedring ha. La. Kauna na sumon Pedring, kauna na. Gang, mabanay siya lang ko gang kay gipatawag kong kap gang akrong usa gang oh ako dito puntawan gang. Uy, Kuyog jud ko dito Pedring. Kay aron maklaro ni atong pagpamayo Pedring murag wa na jud ko kasabutan ni Pedring. Murag padung gyud siguro ta magbuwag ani, may manarbaho ko si Bu Pedring aron murag magbugbuwag sa ta Pedring ay kay murag wa gyud klaro ni atong pagpamayo. Si Kap. Prep. Oh, gani ha to. Chef. Nya, kumusta ahong gi kuan niyo gi sogo? Padong na to Kap. Kay mo na dire. Oh, hata dire kap. Ya mura ra bagi kulbaan to gamay. Gamay noon. Gamay na yung tagaan pug aksyon na yung gibuhat na ho. Sige sige. Nya ato lang pabuton. Pabuton na to dire. Padong na ko to siya. Sige sige. Murag nang ilis pa to gamay ba? Sige. Ato lang kuan pabuton. Sige. Ang kalaki ni mo Pedring. Damong among pakuan ni imong kalaki na patawag tang kapitan. May hapon na ka. Kap. Oh, mayong hapon. Magay kay ni ana mo. Aray kap. Ipatawag ka na ho Pedring kay kabahin ni sa imong gibuhat. Na ho nga gipalta mo na ho sa inyong panag-away dito sa inyong bahay. Nya sa bang hitabuang gigukod man hinong kunin mo sundan. Binagap niya. Kap. Pasaylo ako kap kay Mura man igubog gapon kap oh. Kap. Dato kap. Kay inom po ka to gamay kap ba? Mao gani kanang paghubog dili gyud ibutang dihas. Oh, kinang ibutang ra diha sa tiyan. Sa taon na nga diriyot ko nimo mapatay nya tong hitabua. Ugwa ko kalayat dito sa tangki. Patay ko niya to. Kap nagmahay bitaw kap. Pasaylo adyo ko kumayo kap. So arong kuan matagaan na tong aksyon. Kinahanglan sa ka magpapreso og 5 ka adlaw. Ikaw na mo kap. Oh, dito sa atong presuhan. Oh, kani. Oh. Si Pedring ra. Oh, Wala labot yung asawa. Way labot yung asawa. Para ba yung asawa? Oo. Uy, ayaw nagkuano ko. Siyaray ko na, siyaray presuhan dito. Oo. 5 ka adlaw, 5 kinahanglan ka adlaw. mapreso kag 5 ka adlaw. Arong Presoon. Mahal, ayaw ko mapreso mga loy. presuhon. Ayaw ko papreso kap. Kay no sa anak to kap kasi magpakaon kap. Wa tay mahimo Pedring, mao nay balaod dinhi sa Barangay. barangay nga Pedring. pag makasa mapreso dito sa atong bagong presuhan. Sige. Nya. Ang iyang asawa kap single na kap. Single lagi na. Sexy ra yung asawa kap. Nya Sige, ikaw na kap. Sige, sige. Sige kap. Uy! Dagan na kap. Asa dagan? Mahal, tabang mahal. Imo jud ko ka pa. Tabang mahal. Pasilo ano ka? Panakot, ay daganap. Ay dagan. No, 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 no. Pasiluan ako kap. Kap, pasiluan tawag kap. Oy. Wala pasaylo, wala pasaylo. Pasiluan ako kap. Hindi na ko usap kap. Muli ta. Kap. Muli ta. Oh, Uy, ako yung ba-ibay. No, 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 no. Kap. Uy, ako yung ba-ibay.